Mas malo manada, gente bien bueno. Igual contigo, quiere ayudar. Namaga gente, mas malo si necesita. Thank you con Mama Dora de Zamboanga. Ojalá igual conmigo mucho con que pueda ayudar. Si ayuda, hindi tason saka. Yes, and Merry Christmas everyone! And Santa Dora is coming to town. Ilado nga komedyante sa Zamboanga City ug social media star ang vlogger nga si Dora de Zamboanga. Apan karong kapaskuhan, gitawag siya nga Santa Dora sa mga bata sa syudad. Kinihuman nga gipasiugdahan ni Dora ang gift giving nga gitawag niyang un orgesa un risa o isang laruan, isang ngiti alang sa mga batang Zamboangueño. Dinhi nang hatag siya og mga dulaan sama sa stuffed toys ug pinaskuhan sama sa chocolates, candies, hotdogs ug uban pa. Era todo gente igual contigo. Aquel si ayuda, hindi tason saka. No hay ese problema si cuánto o cosa. El importante ya ayudar. This is my advocacy because I want them to be happy kasi sila talaga ang source of happiness natin, lalo na sa mga magulang. You can still do something na pwedeng magpapabago sa buhay mo, sa mundo. Yo si Dora de Zamboanga, el firme con esta habla that you cannot depend your happiness to anyone else because you alone, you can provide happiness on your own.